Guys, si Undoy nakatulog ni kagani ha. Nya karon nagtan-aw na siya sa kuan iyahang YouTube channel ni Jinjin. Nya mga bag dani nga unsa man ni dani Undoy. Ngano man ni dani ang mga bag ha. Nga unsa man ni dani asa day ang hanger di ay kaha. Dana lang sana siya ibutang mga bag di ako nang i-arrange karon kay wala pa ko nahuman sa akong gi trabaho mga sis. Nya nahuman ako og edit sa akong video para upload sa Maya. Nya ako nang gi-export, human na pud og export, ako nang gi-upload. Nya 26% na. Imbes nga i-premiere nako sa alauna sa alauna 15 na lang nako i-premiere, may lang ugma sapon pa na siya sa alauna 15 kay medyo loading ra ba karon. Lain magud ang panahon diri sa bukid karon. Akoy na mga langaw mga day. Kani siya, mao ni siya ang atong lutuon karon para sa kuan. Iring daw, iro niya akong gidugangan sad sa isda nga gabon. Niya ato ning hugasan ang kuan, kaning ramen kay na kuan ni siya kaganiha sa isdang nukos. Mas maayo nang limpyo ang atong ibutang dito sa ref kay para dili ingon nga hugaw ang atong ref. Nya wala na ako na nalimpyuhi ang ref. So kad pag abot nako si Sherwin na dana naglimpyo-limpyo ambot lang og naunsa na karon. Ako pa nang i-check karon. Kana laging busy lagi ta na ay lagong nagsulod mga zay. Nya si Sherwin to nagpalit sa soft drink. Nya kani akong giref kay amo ni siyang kilawon. Ako ra ang magmaniho dana karon. Nga di ay mga sulod ani. Napay talong dani guys. Okay man di ay limpyo man di ang atong ref. Napay repolyo dani nga ako napalit atong miaging adlaw. Napay talong. Nya kani litos ni siya. Oh. Nya napay isda. Ato na tong isulod ang isda. Di ana dani magpalit ra jud ko. Sige lang kog ingon nga magpalit ra jud kog mga sudlanan sa kanang sudan-sudan bitaw. Kanang ibutang nato sa ref. Niya na dani ang katong nukos kani daw isda ang sabar siya isdang tilapia ang manok di ara dani hotdog nya di ana isda dani ato ni siyang butang dani hawa toy natamaka di ka toy nya di apa tay limpihon dani mga ses kani ato sa ni unahon pagkuan kay para matulo ni siya mga day kay ato na ni siyang isulod sa ref. Hala na may lagong nagkuan ato sa takloban kay binuo ko karon pa ni nato siya lutuon pag mahuman na ang kuan limpyo aning mga isulod sa ref kay napay karni dadto wala pa na hugasan nya ang kaning kuan kaning sari-sari kinahanglan maluto dai ni siya no kay ngano agkadaot kay kato bitaw ang giluto na kong pakbit kagahapon kay murag something kuan na siya ang kuan kana ang kalubasa kay dali ra man day ang kalubasa ag kalata mao nang ato gid siya dayon lutuon ato ni hugasan kay ngano na kuanan ni siya sa duga sa katong nukos basig manimaho ang atong ref ato sa ning tulo dani nga na naman ilungag kabalakan kani ato sa ning kuanan limpyuhan mga zay bukog ni siya daw kani unod yan ako'y gi luto nga kuan isda di ara nag-un-un ko nya nagkuan naman naghubas naman ang iyang sabaw nya akong gibutangan sa katong halang bitaw nga sauce sa kuan chokes tugo di pa man diri wala pa man naunsa o pa man nadaot diri sa ref di pa lami kay siya guys kay ngano halang mawala ra ang kalangsa sa isda so ato ning hugasan ang kani kay para ato na day masulod sa ref ano man ni anak bukog man siya dyan hala nga nabukog man ay natambunan sa silupin so kani siya bukog hugasan nato ni siya maayo mga manang ayha nato ni siya ref okay pa man sa ni siya nga karni okay presko pa
dili awat sa kuan usahay nga naay usahay jud nga kanang kuan na di na presko. Nagpalit si Sherwin sa cook. Upat ka buok ang iyang di palit. Taga na ko kuan para palit sa cook. Kani usahay lagi nga ag cook nga. Tuara layo ra ba kay ang tindahan diri? No? Saka ko magtindahan ko diri no. Char. Bitaw kay ngano nay balay diha. Ako diha, ako diri. Dali po duha, tatlo po isa. Oh. Why not? Diba? Additional for my kuan char. Nga ang nindot po sa dayon na ay ice candy. May nga na mga mango float. No? Okay na ni siya guys. Kanira tong sudlan. Hugasan naman ni ganina guys. Nana na sa asiya. Gani sa lababo ano ko nakaatiman dani. Okay pamansad limpyo pamansad. Char. Limpyo pamansad. Si Undoy kagayan naghilak kay nakatulog man siya niya. Nakamata. Moto nga akong gipuyok sa cellphone. Tanaw sa vlog ni mama ni mo oh. Dada. Giningaw na daw sila. Yung taon po. Pero muuli ay man sa to sila ni Jinjin diri o sila ni CJ kay ngano maghikay sila para pakasal kay magpakasal sila by April puhon pesta diri sa Amua. Hala oy bongga. So magplano ta na og unsay plano nato kay dili man sila magpakasal. So ambot lang og unsay mga kuan anak mga pahigayon no kay April hapit na baya kay ngano January na baya karon oh pagkakuan February na dayon March April dali ra jud kaayo ang kuan jud dali ra kaayo ang adlaw nakabantay mo dali ra kaayo ang adlaw nya kaning kuan kani wala na may masudlan nga kuan sulod na lang nato ni siya sa silupin. Ibalik na nato ni siya suludan sa silupin. Kay wala may masudlan. Wala may masudlan nga Tupperware. Kay dugay na lagi kong ingon nga agpalit sa kuan, agpalit sa ingani. Ay! Ayaw na lang jay. Kay pasigo siguro dani oh. Dani na lang nato ibutang. Limpyo man ni dito ni nako gikuha sa kuan datong butanganan nato sa kuan plato. I-try nato dani guys kung paigo ba siya. Ay okay kaayo char. Oh, di ba? Okay na sa siya. Ay pagka perfect ayo. Perfect ay mga manang. So thank you guys ha sa inyong tanan. Tanan dagan kaayong salamat jud sa inyong tanan kay sa mga suporta ninyo sa Amua dagan kay salamat. Okay hala okay kaayo masulod jud siya tanan guys diba nya kay natulo naman ni ang kuan kaning ramen kani ato na ni siyang isulod diri sa refrigerator. Dana na nato na siya sa kilid mga manang. Kay naamay talong. Kaning talong pwede sa ni nato siya kung anong lutuon nga. Ala, wala itlog no. Patsada ang taog may itlog kay ato ni siyang ikuan. Luto nga. Matangan sa itlog. Hawa toy. Matamakan gani ka toy. Okay kaayo siya no. Na ako'y gipalit guys nga kani mozzarella wa baka ni siya nadaot no alam mo rag nadaot na siguro ni siya wa baka ni siya nadaot dili naman sa niunin ako siya gibutang nya di apa oh. Okay nagpag-abot dili kay ganihan nagyang si Undoy nga ukabi mami ang kuan mami ukabi ang ref ato ni hugasan utro abi siguro niya og na ay chocolate. Wala na may chocolate Undoy.
Ito na siyang hugasan. Kinahanglan nga diskarte jud ano, isa-isa lang kakuan kamot kay ang isa ka cellphone ay isa ka kamot naghawid sa cellphone. Lami mo po sa disya kilawon guys kay labas pa. Kailangan sudan sa kaganiha kay nukos kinagpalit ko ng Sherwin sa nukos. Nya ato din siya ikuan guys kay para matulo. Para walay tubig. Sana ragod ka simple ang atong kuan karon. Nya kay naamay tabon-tabon, match kaayo kay naay tabon-tabon. Trapuhan sa to nato ang kuan ay kay ana ay ugod-ugod. Kay balo ba mo unsay ugod-ugod sa binali guys. Dugo-dugo. Ay dugo-dugo. Ato na ning i-prepare ang atong kinilaw mga manang. So ato ni siyang isulod sa kuan plato kay basig magbasa ni. Di mga plato dani nga dili amo. Abot kinsa kaniya kaya sa silingan ni Asya guys. Hawa sa ming kay wala pa ming. Bayan? Kitut lang ha kay pata ka kuan. Nya kaning kuan tabon-tabon ato nang kuskuson. Ang patada sa kinilaw kanang naay tabon-tabon. Kaya ang tabon-tabon makawa sa luod. Kasi naka-relate diha. Si Undoy, akong gipatanaw si Undoy sa kuan video katong video nako sa Miami nga gi-upload karon kay gi-premiere man niya nag-play na. Tanaw siya kung sa itsura namo karon didto. Kay kaganihan lagi wa man lagi minakuan na sundo ni Brian. Nya mao tuwa nga. Luoy kay si Undoy. Reklamo taon siya, maligid ko mami, dili ko dani mag-agi. Asa mo tag-agi kada to, ta shortcut. Diyan na. Tama-tama sad baka abot si Sherwin mahuman na ni ang atong kinilaw guys. Nya nagkuan sila kana ang kuan sila bago sila sa silhig. Duha kabok ang ilahang gi kuan karon. Duha na kabok Brian? Ang silhig? Duha kabok ang ilahang na himo karon. Nya kay agplano man lagi mi nga agkuan uban sa patlod na wa na short na mi sa oras dani. Kay alauna na baya unya murag unsa kuno oras ang patlod Brian? Awa ka kabalo? Kuasa ta sa kuan guys. Kana ang salaan. Ang suka nga atong ikuan dani karon katong suka ra nga kuan. Kana ang vinegar, suka ng vinegar. Yan atong kuan salad. Hala nahugaw naman din ni dani. Kuan na gid siya guys, kana ang abog. Wala namang gud atiman daning kuan una. Daw wala na sad ni sukad na gamit ang kaning kuan. Kaning salaan mao nang abog siya. Maskin bukid gyapon diri na ay abog. Hindi na kalikaya na ay abog kay naabe time nga init. Na si Sherwin na may brush dani nga toothbrush nga di na namo gamiton. Dugay na ni siya na toothbrush. Nya ato ning brush kan kay para limpyo sis. Di ba sis? Kinakain siya guys. Ha? Gabiin naman kakarog. Pag kuan na hawaasa na ng kuan kanang sudan, kanang giun-un ako kay ako ra magkuan dana. Ang kana gani dana okay nanay mga abog-abog ang kuan. Pila na upat ka buok. Tulura. Kay Tulura mama na ni. Daguton ko daning gi. Upat ang gipa. Sige makatag.
Sakit ako kilig biya. Sakit ang kilig ka. Kilig mama. Gana pag mo gining kalagutan ako pag upat-upat ginapaliton. Yun sana sa 50 daning gi. Pwede kilyo. Pwede na kuno ko sa inyo nanday. 150 to kwarta ganina ha. 150 ha. Ay di ko pag baboy. Yan tutok na. Che, Daniela. Daniela. Basig pa ako na nila. Ag naguton ito dani. Mama. Ikaw trabahante di ka pasar na ako kanunay. Mama. Hawa diha. Titik bibi. Upat ang gipapalit unya tulo agud agka. Agi ko pagpanit kay ana lagi style mo lagi ba di ko ganahan da ng scammer kay ka. Na hapon na bitaw. Ano pa ha? Upat ang gipapalit. Tulo ang gi. Okay, at sa na sa ko na. Yung sa man mo simitali ay? Ilirio bitaw. To isa ka kada to, to isa ka kada to. Tunga bitaw. Aw, magtisa kita ka ng kalaog nimo sa sigarilyo lagi tan-aon talang gyud. Halap na ko ma. Nalagi halap bitaw. Ay di ko pag tan-aon talang mo. Biligan ko ang ata. Kuanin ni ho? Away kumini undoy. Away nila mama. Kana isa kana ato butangan sa kuan guys kana ang balia Ata na naman. Kabidi. butangan nato sa kuan dasa pa di andi nang kuan di hawa dana paniti na kay ako aguta danang kuan loy scammer kadi kaayo mo nang ag Mama bibi. sa parinuon gidayon ko labi nagdili katuman ang akong sugo. Upat ang gipapalit tulura kay gi salisag yup-yup na ng tan-awon talang lagi ka na imong style lagi ka ng sus kanang sigarilyo nganong ag tuyo ra magig sunog kay kung gi kanang gipalit-palit nimog sigarilyo og gi kuan mo na bitigom nimo na wa na eroplano na imong napalit Mario. Balik ko sakyanan bago ma. Palit sakyanan ba daw bag-o? Ay gi ko pag Balik na ko undoy tipot ma. dali ana diha hawasa din ang kuan nilungag aw kanang sudan dana daw ambi ng isda ang kuan dana di luya. Aga na kan ong mama. Ato ning hiwa-hiwa og gagmay ang kuan Ana dagan na ikutan. para kay sudan. Isa 100 lang mo boss. Purot na ko. Pag abas labas kay suroy ganina. Dabas bitaw. Limra. Okay. Ay undoy lagi dia. Paghilapi na diha nga nag puyo na diha. Nakamata na kaganiha kay iha man gi kuan laptan. Asa to palihog ang kuan. Katong sudan na to sa kala kay lutuan na po to sa kuan sa iro. Sudan sa iro. Kay kaganiha wala man nila na bahugi ang iro. Ya nanay no kanon dadto daghan kanon dadto manang busog sa tila karon. Sakto na ni paghiwa oy. Aman undoy ma. Yan apay limonsito guys. Atong butangan ko sa limonsito. Bunalan undoy kay ikaw inon akong bunalan. Lalamig kaya itong kuan karon. Inilaw. Dito at gawa sa kaon. Ayaw. Dani ra? Ay, nalimot ko. Palit ko sa bangko guys. Lah, jawab undoy ma. Nag-iawag si Undoy. Ala Undoy, giawag ka Undoy. Giawag siya. Edo ka ito yo. Ano ka diha? Tanawa na ang video, tanawa ang video. So karon ato na ni siyang ibutang diri ang atong kuan guys. Yara. Hala mga on din taninyo ha, tanan karon. Unyang kani ato na siyang isala diha. Mo ni siya ang
sabaw sa kuan. Sabaw sa sabaw sa tabon-tabon. Nya, asinan daw bitsinan na din siya, guys. So, di ba? Lami na. Oh, ato pang dugangan para lami jud kay siya. Laoy perfect kay ang atong kuan. Paniudto karon, guys. Alauna na baya. Short ni sa oras. Ambot ka silang lang. Nag-chat silang lang. Wapan ako na open kay nag-ingon lagi nga. Agad mi sa kuan. Ag-uban mi sa. Uwan makay. Ha? Uwan. Gikuan ni mo ang kuan para sa iro. Dugangi pa ni tubig. Dugangi pa ni tubig. Kaniho kuanin niyo kuskusa na aha. Niya na. Kuskusa na aha. Ubiya kay lain trabaho din ni kay si Brian ang agkuan sa baboy daw baka. Dagan na trabaho man. Dagan trabaho bitaw basig na. Gulgulon ko na imong Ayan. pagkuha sa kawayan para ikuan na oh. Dara guys, ato na ni siyang ibahin din. Uy, limpyo niya ang kamot pa. Unsa? Sige. Agay Ryan. Adto na sa kailan ni Ryan. Pilo. Lagi ato ila Ryan. Kay to itagay na sa dito. Lagi. Ayan. Lagi. Kay tipiban ko na imong Palit ka sabon niya. ay di ko pag Unsa ba na sabon dana ho? Aman. Tampong na. Hala kani dani wa na ni napon ato man dani guys. Kani dani una. Ano mga buk. Nya kani dani. Ipangsulom lagi ni dani uy. So ato ni siyang timplahan asin daw bitsin. Ginawa asa na ng kuan. Mana? Okay na ah. Kina kay kaon na din ta. Ya. La with matching cook pa karon guys ha. Na magud kinilaw ha. Uwan gini ma. Gini na pa kayo uwan. Uwan ki muka. Bagi uwan. Ala walay sili pagkuha sa sili ka. Kay lami ang kinilaw nga naay sili. Sili yan. Ikaw ra dito pag kuha. Ikaw ra pagkuha dito. Kay sapan ka dito. Nagkuha na din siya dito di ay. Nalagi. Wala pa magkukuy sili diri. Tanong tag sili ba yun? Danlog man. Danlog pero pag ilom wag yung danlog. Maskin pa siguro magbalintong-balintong kang buangan ka. Lakaw gyapon ka. Mama. Ay kung ilara. Kay ko balingkong ma. Lagi. Naman marigin ma. Sa ato ni siyang tilawan guys. Ma. Nya ato ni pisliton ang Palatos ka ma. ikaw mo ilatuson ako. Hindi ko mama mining. La, ato din ni siyang tilawan guys. Kay murag lami ni karon ang atong recipe for today. Sili na lay kuwang dani. Nya na siya kuan atong gipanakot nga luya, sibuyas bombay. Lami na dayon siya guys. Nya. Ara, lo oy, perfect. Hagas kag malahos diri pag ana ba. Hagas ug malahos pag ana dani Ginoo ko bayot hurot. Ay na ba yan kay kaon na ta. Hinog na? So pislita bray. Dugmok ka sili. Ano ka na? Audi ako di. Dugmukon ka ni tanan. Hala. Halang ni ay si Undoy di masad kay si Undoy ang kaon dani. Undoy. Ali na. Nay iro. Hado sa iro? Di man siya pamaak Undoy. Kaya lagay undoy ah. Halangan ako mata. Agoy Ginoo ko nganong dito ra man kagkaon diri ra ta kaon. Kaon. Undoy. Ayaw pag kasipat. Di kagkaon? Nang di man kagkaon. Ayan gianahan diri ang chocolate. Ma. Punoon na puhon kung plano na kung siyang ubanon din ni kinanglan magbutang ko dani kuan na mga candy mga chocolate na kuan. Kung mo na ilag anhaan din ni apil si Koreana. Pag mag-abot na si Koreana diri, agtan-aw din niya siya sa ref. Nya kay wa may sulod karon. Nayon siya kay na ablihan ang ref.
Laoy, perfect. Nag-upload na ka, Brian? Nag-video na sad ka? Upload ka da, kuan video din ni, unsay kuan mo buhaton din ni. Magkuan mo ni Mario, agahamon mo karon. Inom mo na. Inom bitaw kay ang taka gulgulon liog. Painom ba sabi inom ni ma? Painuma, ugma na mag-inom og kuan. Oo. Ang lami kaayo. Sige na, Bray. Kaunat ka. Ate lagi tutul gi wano bisu anay pista. Sa kalagulwan mana? Wala. Tataguluan. Ay pista man ni boss kini karon da. Amurag gamay ga kuang-kuang patug kuan di ay kana ang asin. Asinan na to gamay. Murag mag-aslom-aslom nga murag halang kaayo nga murag Dito ni gamay Oscar. Mando. Ang gabi handa ito kay sila makikita kami. adapit. Ada pila yan. Biro na. Di na, Bray. Kuan ang isda sudan na na, Bray. Pero guys, amo sudan ha, dami kay tag sudan karon. O, di ba? Kinilaw ba yun? Alin na, Ondoy? Doy. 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 Naihiro ko, no. Doy. Jalan dos. Pinabray. Ay, nanay ni Sherwin. Pag-pray na, Bray. Okay na. Pray na. Alin na, Sherwin. Taga-adlaw, nawat Lord, kayong gatang mong gasong kadugang pasutong lawasan. Lord, nawat na ilayo sa disgrasya o tayo taas ang kinabuhi. Amen. Amin. Mani udto na ta. Ali na, huy. Oh, may kuan dani na. Sige na, Bray. Sige na, Bray. Baho rin sa inunan man. Okay. Ha? Ang baho rin. Ang kinain ka niya kay. Ang baho. Imong baba mo'y baho. Ali na, Ondoy. Ali dani di kay sungitan nga nako dani di. Ali na dani. Dili lagi ka kung saan dani iro. Agpas. Oh yan ah. Agpas. Ditoy. Agpas. Ali, ali. De. Busog mo. Ali na, di man, di man. Di man, uri. Hindi mo na kaon sa may kitaan niya. Dana, lingkod ka. Ikaw may lingkod, dana. Ipataas, imong tiil. O diya, sibog diha. Sibog din na. Kaya sungitan na ka na ko, ha. Sakto na, Sherwin. Dana, doy, ya. Sungitan ta ka, doy. Sa manikan o nagsaw rami ni Ondoy. Kana, muna. Ito. Tuy dagan kan onda to sa kuan man. Onda na bray ka, onda bray. Lagi halang dapat ini ke Ondoy ang kuan doy. Di ari na doy. Dio. Tubig ko no. Kuan tubig. Upaw gani ka nagkaon tubig na. Dira Ondoy oh. Kaon sa oh. Ali. Dio. Ya Roy. Dakto lang kan dinila ba yan? Balik ka ng kabol mo. Uli ka bol Roy dahil ah. Roy? Uli. Roy, ulit mo sa kain mo. Ngayon, di ba? Hina. Ba? Hilaw ka? Agoy, basin ma, ingkit imong itlog. Be, halang na yabe. Manghapon, manghapon man ito guys. Kung ano na ako tong kuan dato Brian no, kay parang may mahigda-higdaan ba kung kuan maudto. Unta man ginuo ko mahulog sa dani. Be, Roy.
Yun na. Na. Ay pagsali tuwad-tuwad Ginoo ko. Mabalingtong kay noon karon. Paagay na karon. Di man pahunta. Isig ba kayo? Lingkod. Halang akong kuan oh. Agoy, iskot na. Sige. Ay na to, Jay. Kamu sa kay sirok sa kay mga. What mo kay kuan na kamo karon. Dera, sige na. Ha? Lah, giatot ako kamot may halang. O dana na pag kawat na dana ha. Nasudan nimo oh. Okay. Ganito guys. Halangan ako mata. Kau na. Lingkod na. Di man nagkunsaon. Di man nagkagunsaon daan ni Daniela. Nabuang ka ba? Andi na di imong plato di kay ilain pa di kay halang ba ang kuan. Kani mo ha. Kay naanay halang dana sa kuan di ato. Halang di ay. Kani ra imo ha. Naa mo gyud kuan nako gibutang dani guys o kani halang. Hindi mo sudan on. Ingkod ya, ingkod. Dana ana ingkod. Kadugay mga hulog kita dani giato. Kasi mo dito dani kaw. Ya. Ikaw kaon na. Ginakaw na. Yes. Kaon na kay. Wala akong ikaw magwatag ka. Ayun to guys. Yung may nagbog na sirwin ng coke. Malay. Ha? Kita pwede tesora. Ada pinyahan palit? Tesora tayo belum. Nagmotor di ka? Lapo ito. Tayo ito. Mabuka din daw niya. Maiwat na niya itaw. Hindi nga na pwede niya kaya. Pinakaw na. Ayo kargay. Agluh ka kay basig mga. Ikaw na. Di na halang. Ha? Nga. Dili na halang. Ano tinukos mga itong sumikirat ko na wala? Wala. Ay, nung kakok, dili. Kamay ra ha, kay basig UTI ka ha. Ikaw may libre, hindi na pahod. Doon na kasi, luto na ah. Maluto, magulis siya guys, kung kuan. Kuan sa mantika, o suka. Nag-away si Jojo Milo yung Ha? nag-away. Ano naman? Ay, hindi ko na pagkapalit si Milo Iskandor. Si Jojo rin play ta. Yung sa'yo, right? Sabi? Uwi, ala. Ha? Halang? Di man. Biskut na halang. Di akong kamot li ay. Halang ako kamot. Dara oh.
Nakik ato na denta, ag ato na denta ila mamalili dili. Sige na kay uwan ra ba. Ano ka Brian? Halang? Sige tulo na. Kaya ra lagi na, kaya ra. Sige kay ato na denta ha. Ag baklay ra ra bata. Ha? Kat na sad. Oh, dala oh. Dali iatop na nila si Danila. Bahog pa ko Danila. Di na halang da. Di na halang. Halang ya po? Nagok ba yun? May ako ni PA gawon ko. Ha? PA gawon ko. Dito ay yapon ka? Hmm. Nag-iatop lagi. Kung sa bunso yung ko katong trabaho kami singo. Hmm. Di man inom coke pero inom gyapon tubig daghan. Dali kay kinilaw no. Tiniro gi PA dito. Oh, Sunod ako. Ana nga taga snap ko. Kwan dito ko. guy, kulirog ka ba mahulog ka? Dili man na pamaak, ang kabuang ka ba? Yun ka una. Halang japon? Diyan na oh. Kauna sa ni una oh. Kana paspasi kaon kay inom din ko. Mingming, buhat sa aming ha, kay paugan na mo karon. Hapit na mga anak ang iring guys. Kung manakay na na siya. Binadali na. Mm. Mm. Gini ah. Patpatan na, tulan na una. Apa? Na, wa man hilabot. Gina mahulog ka, Ginoo ko, mahulog ka. Diya ka? Dili lagi na pahilabot. Matuwang ka dani Ginoo ko. Tulo na sana una. Tiwasan ako ni Kisayang. Apa, dito lang sa taas ha. Ito na din ka? At bahog ako na sa ero. Ha? Sa iling? Sige na. Kumana ka? Dili na ka? Miming? Sakto na. Di na inom ha. Tato ta taas ta. Dera tuy, dera. Paka itlog undoy. Humana mi kaon guys. Busog match. Sige, diha. Ako sa dahin bahugan ang iring daw.
iro ay mi magtugbong ni Undoy. May lang og di mi masapon sa uwan kay kawano na sad o. A few moments later. Paingon mi karon dito sa ilahan ni Lilin kay si Undoy ag sige apura nga mag-adto na dito sa ilahan ni Lilin maunang karon ako na sad ni siyang tugbong dito niya nagchat sa ako silang lang nagingon silang lang nga mag-adto kuno mi karon sa minteryo kay karon malagi ang patlod sa bana sa igsuon sa akong papa nga si Anhing Papa Prido karon ang iyahang lubong maunang isulay namo pag-adto dito og basin makasapon pa mi kay nag-ingon silang lang nga tuan na daw sa simbahan. So karon diretso ta dagan Undoy kay na ay iro Undoy day wakwak Undoy. Dagan. So baklay jud si Undoy kay ang motor di man lagi nato madala dinhi kay grabe man kay kadanlog ya sa unahan dito dapita. Danlog man maunang karon. Baklay gid si Undoy. Bangilid pa diyo. Ha? Bangilid. Bangilid pagyud. Sige. Nya. Baklay lang ha kay sunod na ta magsakay. Bitaw guys. Karon ang kuan lubong. Pamasin mi nga makasapon pa mi. Kay nagyan silang lang nga moadto jud kuno siya kay magkuha kuno siya sa buwak. Gatuo ba mo mga ingana? Kay mga nakay malagi si lang niya sabi to kuanda na sa buwak ikuan man siguro na kanang ipalina man siguro na before manganak or kanang magbati na wow kay bag unsaon hangos ta agpas kapoy ka Undoy ha Hipod ka po. wa ka kapoy. Ang ako motor to ara mo dito sa ilahan ni Mama Ilang. Mao nang baklay mi dito. Ha? Bangilid, manggut. Bangilid. Oh. Kansa makagbalik din eh. Pag ubano nako sila, ingon si mama balikan, daw nako sila ato. Ha? Pag ingon si mama balikan nako sila ato sa Bohol. Sa balikan sa Bohol. Ato good. Bohol man. Aguli naman to imo mama din eh. Aguli to sila. Kay aghikay lagi sila kay diri sila ag pakasal. Ako magpakasal sad ko guys. Kuan akong pakaslan. Kapri kay dako. Tabi apo. Lah, guy ginuko ang anay. Guy pagkadako sa anay, ginuko. Sama na agoy ginuo ko. Og diri ra siguro ko taman guys, daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Sa tanan-tanan ninyo daghan kaayong salamat. Mag-amping kitang tanan. God bless you all guys. Bagi Bye. Kusgan kay Undoy dagano. Kusgan kay Undoy dagano, lupig ko.